Okay, so good day, class. I will just briefly discussing the dynamics of local and global culture, and the terms I will be posting also in the captions so that you will know the spelling and have a deeper, or you can dig a deeper research on the terms that I will be talking about. So first is cultural differentialism. Cultural differentialism emphasizes the facts that culture are essentially different and are only superficially affected by global flows. Okay, so essentially different ang culture and dili kayo siya naapektuhan sa global flows. One example of this is um even though we are into K-pop, or even though we are into American music, or kanang unsa ba other influence, cultural influence, not only in music and fashion, the way that we read, no, books, movies, our choice of movies, the way we talk, no, ang uban gani na mga accent. So that is influence of other cultures to the Filipino culture in general. So, cultural differentialism, it emphasizes that cultures are different. So, bisan pa og nagatanaw tag American movies, naga-idolize ta og K-pop music, it means that naagihapon na nga tong pagka-Pilipino. So, wala man na usab ang atong kultura. So, wala man daw nawala ang atong pagka-Pilipino, even though natay mga gina-idolize na ubang culture, or ato ang ginasuon, gina-imitate na ubang culture, but we are the same Filipinos nga nagaamin sa atong lolo ug lola, or sa elderly or older than us. Kita gihapon ang mga Filipino na mukaon og kanang gulay sa baba pagka Pilipino. So, kita gyapon ang mga Pilipino nga himantayon chismosa. So, naandag gyapon ang atong culture, even though we are into fanaticizing, nahimot ang fanatics sa ubang culture, but Pilipino gyapon ta. So, mo siyang gusto gi-emphasize sa cultural differentialism, that cultures are essentially different and are superficially influenced by other culture. So dili daw kaya na siya tinuod nga una na usab na gyud ta, American na gyud ta, or Korean na gyud ta because of our choices. No, different gihapon ang atong culture, and Filipino gihapon ta bisan pag nag-idolize ta og lain na culture or atong gina-follow ang ubang culture. Then next is cultural hybridization. So this is the integration of the global and local culture, or localization, di ba na-mention na nako ng local. So, mo ni siya ang dynamics, ang cultural hybridization. Usa ni siya ka concept, usa ni siya ka idea nga gi-propose ni Vetkovec and Kellner in 1997. So, cultural hybridization is the integration of global and local culture. So, that is why there is localization. Nga naman, example ani is Samgyup Pinoy version. Okay? So, that is international na ang Korean. But, ato siyang ginabuhatan og Pinoy version. So, gina-integrate, ginasagol na to ang two different cultures. Okay? So, natay mga, unsa pa ba ang maisip ninyo nga kanang, na mga food na ginabutangan natong ingredients nga kung unsa lang ang available sa tuwa. For example, na ay cake, or na food na from America jud ang nag-originate. Then sa Philippines ginabuhatan nato og sarili natong version. Example is that kanang uh, noodles. Okay, noodles. Ginahimo nato siya og ang uban ginabutangan natong kamunggay, ang uban ang noodles nga ginabutangan nato og itlog. Naman jud na itlog ang uban. Pero mabutangan na nato native na itlog. So na jud siya Pinoy touch, even though it is from other country kana nga food. Or for example, the pizza. 'Di ba ang pizza nato na ay mga na pineapple, Hawaiian. But pizza originally gikan yun na siya sa Italy. And ang
pizza sa Italy, the original recipe, wala gyud na siya pineapple and sa pa ba? Kana pizza nya ginausab-usab na nato daghan na kay ta gustong ibutang like even spaghetti wala man na siya Sprite, ang uban butangag Sprite, ang uban butangag cream, butangag gatas, but in Italy it's just tomato sauce nga katong yung freshly picked na tomato sauce or katong fresh jud na tomato sauce na pa, aslom-aslom jud na siya. So kita mga Pinoy mo na Pinoy style no, na Pinoy style, we want it to be sweet, okay? Unlike Jollibee. Panlasang Pinoy. Nandiyo siya touch of panlasang Pinoy. So, dira na ito makita ang globalization. The food is global, but we turn it into local. Depende sa, syempre, nabati ba ang Pinoy? So, kung usang available, nga nasa yung palibot, manana po na iyang lutuon. Suon, pero kung wala gani ang ubang ingredients, ito siyang i-modify nga mahimo siyang fit. Mahimo siyang sa baka na mahaom sa kung unsa ang naa sa ato ang palibot. The next is cultural convergence. So this concept emphasizes na nag-merge na emphasizes or stresses homogeneity. So nag-merge na daw ang culture. So nahimo na lag-usa. Okay, so nahimo na siya isa. Ang cultural convergence introduced globalization. So mo man ng globalization, di ba? Murag isa na lang ang ato ang gusto, isa na lang ang ato ang taste, isa na lang ang ato ang pa ba? Ang atong sistema, isa na lang. So, muna siya sa globalization. So, as I have mentioned, di ba, in my last video, ang globalization man good, na siya direction, leading to the direction nga, isa na lang gani ang atong kwartas. Wala na dollars, wala na peso. Leading na siya na siguro na mahimo ng isa na lang ang atong global leader. Di ba? Ingon ana siya ang murag na paingnan sa ato ang globalization. So in cultural convergence, it stresses homogeneity. So katong akong giingon nga ang homogeneity is one world, one country. So isa na lang jud siya ang tibuok kalibutan, wala na differences. Then cultural imperialism, it happens when one culture imposes itself to other. So mura gusto niya sakupon, gusto niya parehagod tong nahitabo sa pagsakop sa ato sa mga American, di ba? Or mga Spanish cultural imperialism. It happens when one culture imposes itself on and tends to destroy the least parts of another culture. So yang gina-destroy ang culture sa usa ka lugar. Mano yung gusto. Like 'di ba sa Spaniards, pag abot nila diri na naman tay mga ginasimba, ang mga atong mga ninuno na ginasimba ng mga anito na natay sariling sistema, political system. But when the Spaniards arrived, they impose Catholicism. Okay? They impose their religion. So, gidestroy nila ang mga sacred places sa mga ancestors nato just to impose their religion, which is Catholicism, so or Christianity. So nawala nang uban gani gi-persecute nila ang uban ng mga babae or ubang mga tao kay naga-practice daw og witchcraft or mga mambabarang, mga babaylan, di ba? Have you heard of the babaylan? So ingon na ang epekto sa cultural imperialism. Pag weak ang usa ka culture or weak ang mga tao ni culture, dali siya ma-influence sa stronger nga culture nga nagamit og force. Okay, 'di ba grabe man to na abuse, grabe na na paglabag sa ato ang karapatan ang gibuhat sa mga Spaniards for more than 300 years. So that is why nanjud tayo ani na colonial mentality. No, giguba jud niya ang ato ang pag-iisip, ang ato ang utok, ang dagan sa ato ang utok. That is why di na ta matingala karon nga kita mismo mga Pilipino, kita mismo mga Bisaya, maingon ta og oy pag man ni mas branded, mas gwapo pag Bisaya lokal, ay pangit kay Bisaya, ay pangit kay Philippine made lang, dapat US made. So that is an example of colonial mentality na kanang mas bright
kung kabalo mag-English, mas hawd ta kung um, kung hawd kayo paka-paka ang iyang in English, mas gwapa kung puti. Pagkulot, salot, no? Pagputi, gwapa. So, yung ana ang mentality na dapat natong walaon. Okay? Because we're Filipinos, we're natural brown-skinned. So, na-mix lang ang ato ang race. So, na ibang mga tao na puti. But, it doesn't matter. It's just the color of the skin. So, yung nga na dapat ang atong walaon sa ato ang mentality. And the language is just a English is just a language and not a measure of intelligence. So it does not mean that a person knows how to speak English well. Dagan na siya alam kay nami biya howd mo English pero way sulod ang gipang sulti. Mas maayo pa magbisaya na lang nga masabtan. But because of globalization, we really need to speak in English in a proper forum. Dili po taman in English siguro sa ano no, sa palengke. Dili po taman in English sa tricycle driver or nata sa to ang locality. So in a proper forum, for example, in the academe, sa eskwelahan, pag nata sa klase, and then you are required to speak in English, then speak in English. If you are in an interview and related man sa imong work ang pag-English, you're a customer service representative, you're a teacher, so mag-English. Pero kung dili naman kailangan nata sa balay, pwede nata magbisaya. So that will not also forget our own mother tongue and our own language. Kaya importante pod kay na dili na to siya i-downplay, dili na to siya kanabang wala mo superior o inferior language. Walay hawod nga language. So, kana lang, gusto lang na ko emphasize na kay, I know that some of you are basically judging people based on English, or you are kana bang, bright ni si ma'am, kay how me English? No, dili siya dapat ingon na atong concept because English is just a language and language is a tool in communication. Isa lang siya sa tools. So, daghan tag tools na pwede maka-communicate. We can communicate well. You wanna speak to express, no? Just like dressing, dapat na-express nimo in your own language. So, if you want to talk to me, you can talk to me in English or in Bisaya, di ba? So, in a way that you can better express yourself. Basta, ang ako lang jud, basta nata sa academe, if it's ang forum or ang imong environment is formal and proper and nag-require siya English, speak in English. But if it's not, then you must really learn and speak our own language. So, na lang, as a writer and an advocate of our mother tongue, I believe that daghan na kaayong mga mali man good sa ato ang pagbinisaya, like warag. Unsay warag nga mura man na. Warakag ano, warakag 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 abat, warag abat, no, mura kag abat. So, di ba na mali na ganito ang grammar mismo sa ato ang binisaya. So dapat ato pong i-prioritize ang sarili natong language. Dili nato ato na hinahinayan og erase ang colonial mentality nga pag Bisaya lokal, pangit, dili quality. Pag itom pangit, pag brown dili gwapa. Pagkulot, nitibo. Pag nitibo, walay grado, walay alam. That's a no-no. Okay, so that is cultural convergence. That is stresses homogeneity. And cultural imperialism. So ako naman itong na-explain, no? Gi-impose niya ang iyang culture into the other culture, into the least part of another culture. Next is deterritorialization. Last na lang. John Tomlinson's deterritorialization. It means that it's much more difficult for a culture to specific geographic point of origin. Actually daw, ingon ni Tomlinson, isa po ni siya ka-theorist, pero manaraman ni theory. Okay, so, deterritorialization. Ang culture daw, wala yun na siya naka-specific lang sa usa ka lugar. Okay? So, ang culture is not, it is difficult to tie culture in one specific geographic location. It is difficult to tie culture
in one specific geographical location. Okay, so wala man gyud daw na nag-iya ani nga kultura nga ato lang siya ingon sa Pilipinas lang gyud na. Di po to makaingon nga ang kanang mga libakira Pilipina lang po kay nang libakira sa Amerika. So what I mean is example ako naisip is dragon. 'Di ba sa Philippines naman tay dragon kanang dragon natay paniniwala nga na mga dragon na bakunawa na mga ingon ana na sa atong story. But in China, they also have dragons. But in London or in UK, in Europe, they also have dragons, 'di ba? Ginapatay sa mga knights. Then naapoy mga dragon sa China nga ginasimba nila. Then naapoy mga dragon diri sa Pilipinas. So, that example kung i-trace nimo, di mo mahibal-an nga asa man gyud nag-originate ang dragon, asa ni siya nakatrigikan nga anywhere in the world naman gyud tay ginato naman gyud ng mga dragon or even pagtuo sa kahitasan, no, the belief that there is a superior being, wala dili man gyud nato na siya maingon nga dili lang na siya sa Pilipinas nag-originate ang pagtuo sa Ginoo, or dito lang na siya sa Israel kay dito gipanganak si Jesus Christ, or dito lang na siya sa Saudi Arabia kay naa si Muhammad, or dito lang na siya sa kani nga faith nga naay Ginoo, na is someone above us. Dili daw nato na siya matay. That is an example nga dili nato siya specific lang ni siya sa Pilipinas lang jud ni nga naay Ginoo, nga naay Diyosa, naay pagtuo sa mga engkanto, mga engkantada. So kana siya, that is an example of deterritorialization, that we cannot tie culture into a specific geographical location. So kana lang, thank you.